lang hilin eh. Ay, maging gabi. Maging gabi sa subok kalibutan. Ay, gabi na meron. May kalit na. Chat, pinakalit na. Order ko ng binunugan. Mga niron. Ngayon ito tayo niyan ganin. Sabi ko nakauli. Mga itong event sa mga bata dito sa Holy Spirit. Ay bang may inahan sa mga bata. Human. Ang lawi ko ng pista. Kawan. Wala kong nakauli. Ano ba yan? Magwan. Gawan nandiyan mga kaisunan. Sa lugar, gawan ba? Kabadinan. Narama pa dito. Ganun ha. Kapag natin mo ng spirit ko. Kapag ko dito na. Lahan sa mga bata. Lahan sa mga private. Lahan sa mga tuan. Pista rin mo sa bawan. Walang sankit na. Ito. Ang sincere ko no. Naroon di ay, September. Wala, September. Ibu na gapon dahil kita rin kung ang gapon. Berlin. Ito naman. Lagi na ako order. Nakalit. Salamat sa order. Ada ako ulit yung sobra sa order sa gagaw. Huwag na makuwan. Huwag na gawin. Kasi na baron itabatos ni Cerebers ganihan na emergency kung si Janon sa nakakaroon ng one, tapos kung nililita, waong pud mo reply. Oh, scary lagi. Ito akong kita post gani ha. At emergency ko no. Nakakaroon. Kabay po ko no? Awan. Binumugan. Huwag ako makapagyo sa ahang gagaw din sa video. Kung katamak ko, Holy Spirit. Kung gagaw ganyan natin ako nung mapapun sa pagtamak. Itaw, tigad na lamang kong Sintay City. Libot ko buhol at po nakatamak. Itaw, sa mga lugar sa buhol. Kaputanan dito. Naram sa trabaho. Nakapala nila Rami, nila Mayor, nila Majuli. Ang kulok-kulok sa buhol na nang nasusod. So ako, patanan nga ignorante pa ko. Ignorante pa ko sa ibang lugar sa buhol. Ito katamak. Pare nagigani ha. Ito po ko nakatamak ko. Holy Spirit. Wala na nangaw, wala naman yung Fortis. Alicia.
Wala si pangguwad. Wala ko kalimutan ito ilang mga lugar sa kuan. Sa na. Sa Bohol. Nagranti pa ko. Ganiha. Ayun ang gagawin natin. Ako nung magpapatamak na sa spirit. Tingog bitaw. Nagasuman. Ayun ipon. Ang libugan. Ayun mag-ihap. Nakalipat ko. Pasugulog ihap. Kaya na ko ang kuan message ni Siri ba nga. Sibahan ako. Sibahan ko karon. Amar nito ganyan na emergency. Ang sakit. Nakaluga po din na sa ano nila po. Ang sakit kay Bora po siya. Ang sakit. Sabi niya tiri. Hindi ka masindin na kapirahan ko. Nakalit mo ito kapaki dyan ha. A few moments later. Maadong hapon di ay tanan. Yan di ko bye. Karang tuto ko naka-uli. Kaya paglargas na igagaw pabalik sa Manila. Sa po ko lizagi pa uli. Sa tagaan mali ko ni Zagkuan. Katong manok nga mga baji sa ilang manukan na mas lagi pang ihaw. Sa kong tagaan o sa katibok nga inihaw na. Muna ang butangan ng kamunggay ang sinuban. Makahigo po tinunuan ang mga dinsakupan. Salamat kong dako na kung ko permi di pingis o may mga sudan mga pagkaon diha para sa mga apo. Nagharus ko una og kamunggay. Dahil man akong tadtad sa katong manok manggipakuan una. Tadtad na itong mga inhawang manok na sarip. Simana naman siguro to. Wala minagunok. Pati sila mga bata na tuwa magunagay. Abi na ho og bihag. Abi na mas no gagaw na ho og bihag ba. Darang tanan ko sa gagawang laki ganiha. Dito bihag mga inihaw ko lang mga baji kay kasko no lawog. Mga bata na to kay di man mga mga manok nga native baliktad man itong mga bata. Walang ingon na gagaw laki nga pagdako no ko mo ni kadana ko ang sagulag kamunggay ang sagulag sinuban manok sinuban kabaw na ko nagbiyahe ng jaron ang peng sa biyahe kay tabag panahon. Duha na ko kaadlaw ikaduha ka adlaw karon nga di mapula ang adlaw nga makabihan ko nakasadyo ko uli kay gahapon din man siya mura man jag pakanatad man ni Manila abot sa kaadlaw din niya tug Manila balik na pod da mo balik na pod sa adlaw kay birthday na po si isang ulitaw ana pod to salamat dako meja manok sinuban ko ron butang kamunggay tinulaan ta pod galing kay mga bata bitaw ko ang kaado man naramang sinuban. Dana ang ipakuan
May pakuan sa ani. Pakuan sa dihang manok nga native. Mut na ko glubi. Ay, sinuban lagi itong kuwan. Swerte pa dyan lubing isa gulay sa manok kay naibot-bot na sinubnas manok. Swerte pa dyan lubing gibuntan kay naibot-bot na swerte kado liwat sa naghatag sa manok. Swertean. Ang swertean silang naghatag sa manok kay ang sinubay sang manok nga isang hinatag na ibot-bot. Muto na jud agahong sinuban nga manok. Tangan og kamunggay. Walang salamat sa tag-ijas sa manok. Magrasihan banta kanunay og ilang mga manukan kaya daghan na silang manok. Aguban nga nanubra na mo ni ihaw anang panghatag na sakos ni hatagan dani nakapos na gud panyapon sa mga bata mauli mga bata dani di man sila sa mga tubag kamera kaya kamera galing ko din na mano di na mga mo nang salbar pug panyapon kakaag sabaw manok nga kinamunggadyan manok nga Bisaya. Dan salamat ka sa sponsor ibaw na magpinsa mo. Kadong salamat. God bless.